guys na naot ang chumay dire. Di ba to ko dire na pita kamay. Dire? Ito lang kamay na. Ko dai sa chumay yan. Isa pa tayo kasi. Range dira na. Range dira na. Ayan kilano kape kayo. Ari mo dire sa akbang sa Dibis, Dibin. Tahu kau ni ha. Iyo ko jaga lagi YouTube channel mga guys. Iyo ko sa ka-apply mo kay kanyo. Nakalutan. Ako lang ang daan. Pinagta. Doni among Mga hapon. Nakaligaan ako guys ha. ay katawa mo. Editan mo na lang mo yun ah. Dragon Ball. Computer, editan mo. Tayo mo ka. Oo, gamay ka na. Video ang nakakasulan. Gimana? Baik. Balik. Ayan ang utangin. Man. Di lang tangan na eh. Tangan na. Dalam pipet. Guys, gusto na ito. Hindi pa.